O di may hapon sa tanan, mga kagalaan, magkigsuunan, mga kaparentihan, mga higala o dili mga higala, walay dili kaila sa tanan nga nagasunod, nga nagapaminaw sa ato karon nga upload diya sa YouTube o inguman sab diya sa Facebook. May hapon o happy Sabbath sa tanan. Dining adlaw mga kagalaan, mga kigsuunan, kita magahisgot usab sumala sa kamatuoran na atong pamatuod nga matud palagi nga nagisgot nga kini mga Seventh-day Adventist kanunay lang manghukom sa mga Katoliko o sa uban pa nga mga relihiyon. Mga igsoon, wala naghukom ang mga Seventh-day Adventist og labaw sa tanan nga wala nanaway ang mga Seventh-day Adventist og labaw sa tanan wala tumutumo ang mga Seventh-day Adventist. Labaw sa tanan wala nagpatutuo ang Seventh-day Adventist, mga kagalaan, mga kigsunan. Ngano atong hisgutan karon ining panahon na ning adlaw na karon mamatod palagi sumala lang sa balaang kasulatan o ingon man sa mga referensya, dili man sa uban nga ang ilang doktrina gipasibo sa history o nya dili mo sigo o dili mo haom sa balaang kasulatan. Ang Seventh-day Adventist gipahaom sa balaang kasulatan o nya gipahaom sa diya sa mga history. O gini nga kapunon makiksanan makikalaan, nahuman naman kog ampo before ko sa gihapon por ko ni sugod mapadayon ta sa atong pagtuki o pagpamatuod. Matud pa na ang Seventh-day Adventist na usa ka matumutumuon nga mga relihiyon, tanan nga mga evangelist. Kini inigsoon mga kingalamiksuan si Jika Pats kung Jiri Cabalde, evangelist ni siya ang ato nga kuan sa Facebook o sa YouTube. Ang ato karon hisgutan may tungod sa atong tasatag sa kapagtuo nga nganong matud pa na nagtumutumo kuno og sulti o gitumutumoan ng mga Katoliko. Atong pamatudan igsoon o atong basahon kini nga mga atong basahon gikan gyud ni nga mga referensya sa libro sa mga Roman Catholic. Usa kini ka mao ni ang ilang basihanan nga libro, nga mga libro sa mga Romano Katoliko. Mamatod pa unsay giingon ngano nga ang Sabado ug ang Domingo asay tinuod anang duha. Ang Seventh-day Adventist Sabado ug ang mga Katoliko Domingo. Wala mi nagtumutumo mga kagalaan magigsunan ngano. Nganong kung kinsa ang nagsulti, mupod na among isulti. Kung asa ang among nabasa, mupod na among ipadayag kung unsay among nabasa. Panalitan kat Iglesia ni Cristo ang nag-ingon ini, disupod dayon pasanginlan natong Katoliko. Mayingon ka saksi ni Jehova nga atong gibasa. Ipasangil nato sa Katoliko kana moy namasangil. Muna siya may kilamit sulamas muni na masangil, pero kung basahon nato unsa nga atong nabasa maora po na atong ipasabot nining kaponon sa ato pa mga kagalaan, makiksunan, mga kaparentihan, mga kailan ako dili lang ta magsakit ang atong buot kay kining ako igo lang ko nagpahayag sa kamatuoran nga ato kanunay na dunatay tagsa-tagsa ka mga standing sa pagtuo. Muni mga kailan makiksunan matud pa sa inyong libro sa Catholicism, Fundamentalism, page 38 ni Karl Keating. Nag-ingon siya, was of course Saturday
It was the Catholic Church that decided Sunday should be the day of worship of the Christian in honor of the resurrection. Kung sa dayo ko na magkilang makiksunan, insya nga giangkon nila was of course Saturday. Kay Saturday gyud ang sukad sinugdan ang giingon ni pagbuhat sa langit sa yuta pag ikapitong adlaw ipahulayan sa Dios, gibalaan o gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw. So mo nag-ingon nga of course Saturday. Apan igsoon nag-ingon sila ni it was the Catholic Church that decided Sunday should be the day of worship. Mao'y nag-decide gidesidahan sa mga Romano Katoliko nga simbahan nga ang ilang igsisimba mao ang adlaw nga Domingo nga sa mga Kristiyanos dayon in honor of the resurrection, o sa ato pa gipahinungod nila kini sa pagkabanhaw. Kinsa niya nga pagkabanhaw kang Kristo? Si Kristo nabanhaw Domingo. O sa ato pa ang ilang gisunod ang pagkabanhaw. So dili mi magbuot o si Adventist kung inyong sundan Domingo. O dili ang Sabado. Pero nasayod na mo nga ang igisisimba sa mga katawan sa Dios, nga gisugo sa Dios, mao gyud ang ikapitong adlaw nga mao ang Sabado kun Saturday. Mayra ba miingon ang uban nga kanang Sabat ya di man na Saturday. O dili kuno na Saturday kanang Sabat ya dili na Saturday. Pastilan mga igsoon ato na matun-an karon. Og dili ni ako pabasangin kay kini igsoon. I-search ninyo diha sa mga kanang akong nganlan karon, i-search ninyo. Unsa pa giingon dinhi? Confession of the Catholic Church. Libro gyapon ni. Usa kini tamdanan sa mga Catholic Roman Catholic nga libro. Ilaha gining mo gini ilang guide nga mga libro. Unsa giingon dinhi ni D.B. Ray, The Papal of Controversy, 1892, page 179. Ang singon dinhi, from the same Roman Catholic Church you have accepted your Sunday, and that Sunday as the Lord's Day. She had handed down as a tradition. She had handed down as that tradition. You have accepted on the authority of the Roman Catholic Church. Deklaro kayo mga kilabagigsunan nga ingon sila nga sama sa gihapon nga Romano Katoliko nga simbahan naga-accept niini nga ang igsisimba nga adlaw sa Ginoo mao nga ang adlaw nga Domingo. She has handed down as the resurrection, as the tradition. Ang kanigi ila kining matud pa she had handed down as tradition. Sila ginangamot niini igsoon nga isip usa ka tradisyon niya ini ang Domingo. Tradisyon na dili niya sa Ginoo. Tradisyon na ini ang Domingo nga giingon diha nga gisimba sa mga Romano Katoliko usa kini ka tradisyon ang Domingo ug dili kini sugo sa Ginoo. Ingon siya, you have accepted on the authority of the Roman Catholic Church. Ginaangkon kini sa mga adunay katungod nga ang mga Romano Katoliko sa simbahan nga mo'y mausab. So ato pa ilahagya po ni. Bigya po ta magbuotan ni. Pero sa kamatuoran sila gid maoy ilaging gihimo ang adlaw nga Domingo nga maoy ilag sisimba tungod kay maoy pagkabanhaw sa Ginoo. Unya ang ag-isip nila nga ang Sunday maoy adlaw sa Ginoo. Lapag yun, unsa gingon sa Sunday Wikipedia, kaning Sunday Wikipedia encyclopedia mig sa mga gulon, i-search niyo da Sunday Wikipedia. Dili lang ako ikuha siya. Ako di kay para sayo ninyo kuan diha. Tanawan ninyo Sunday Wikipedia, encyclopedia natin unsa giingon niya dinhi. Sa March 7, 321 AD,
Oh, after death, ingon sa Constantine the first, ingon sa Rome first Christian emperor decreed that Sunday would be observed as the Roman the day of rest. On the venerable day of the sun, let the magistrate and people residing in cities rest, let all workshop be closed. Mausan ni, si Constantino na ay mga magsunod na itong tuig, 321 AD sa March 7, gideklara ni Constantino nga mao'y himuon nga egsisimba ang adlaw nga Domingo. Nga usa kini ka venerable day sa sun. Ipahinungod nila ni sa sun ba nga adlaw. Sa ato pa, ang Sunday gikan sa sun. Venerable of the sun. Let the magistrate and people residing in the cities rest. Let all workshop be closed. Ipasira ang tanan nga mga buhatan, ang tanan nga mga tarbuhaanan kay magsimba sila sa ilang Dios sa adlaw nga Domingo. Ila igsoon kompetensyahan ang Dios sa ikapitong adlaw. Gikompetensyahan nila. Kaya ang Diyos nag-ingon niya sa Genesis 2 versikulo 1 pa ingon sa 3 nga ang Diyos may pahulay sa ikapitong adlaw, iyang gibalaan gipanalaginan. Gikan sa pagsugod sa kalibutan. Hanto sa pag-abot sa mga Israelita. So sa Exodo 20 versikulo 8. Paingon sa Gis, yung sa remember the Sabbath to keep it holy. O hinunduman mo ang adlaw ipapahulay. O balaan na kini. O sa pag-ingon diha sa ika-onong kaadlaw, sa onong kaadlaw magtrabaho ka uban sa kapito, dili ka magtrabaho bisan unsa ang imong mga naasi mong panimalay. O dili mo trabaho. Unsa gihimo sa mga Romano Katoliko. Unsa gihimo nila? Ang Domingo sab gi-close po nila. Og ila po ning gibalaan. Ato pag ini karon makuan kaya basi mag-ingon mo nga nagtumo-tumo ko i-search ninyo magigsunan diya sa inyong dili walay inyong libro ani wala may mga libro pangutana mo na sa inyong simbahan kung naa mo'y giilang nga mga CFD pangutana mo niya kung tinuod ba niya akong gipanganlan dinhi mga gala makigsunan kani ako dili na ako tumutumo kun dili nagsulti lang ko kung unsa ang kamaturan ingon dinhi nga giunsa nila pag giusab yun maigsoon naghatag sila og gikompetensyahan nila ang Dios kaya imbes sa napulo ka sugo ikaupat nga sugo ang remember the Sabbath to keep it holy o hinumduman mo ang ikapitong adlaw og balaan na kini ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo og tanawan ninyo diha mga kagalamang kigsunan sa inyong simbahan sa nga Romano Katoliko tanawan ninyo diha kung ikapila nga sugo ang giingon ninyo diya nga ingon diya mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin balaan nimo ang adlaw Domingo ug ang mga pistang pagbalaan tanawan niyo di ba sa sugo ninyo sa Katoliko diya dili na sa ikaupat na sa ikatulo nga sugo sa napulo ka sugo ninyo diha so klaro kayo nga giusab giusab mga kaglamang kigsunan dili ni klaro ni unsa may makuha na ko nganong magtumutumo man kuno ko unsa may makuha na ko diha gisilduhan ba ko ani sa 70 Adventist kay aron nga makasulti ko ani wala ko sweldo ani migso ko dili unsay mabasa sa kamaturan ang Biblia naghisgot simbaho ang Dios sa adlaw ikapito nga mao ang Sabado inyo simbaho ninyo Domingo unsay giingon pagyud sa inyong tamdanan nga libro sa mga Romano Katoliko unsay giingon diha sa The Convert Catechism ingon hilig man ipagutana siguro si Ibrit yan ang utana ni so, why do we observe Sunday instead of Sabbath ganong nag-observe man ta sa Domingo imbis Sabado unsay tubag sa ilang libro gihapon The Convert Catechism unsay tubag ingon diha because the Catholic Church
transferred the solemnity from Saturday to Sunday. O, tungod kay ang Katoliko na simbahan nagbalhin sa pagkabalaan gikan sa Saturday kun Sabado ngadto sa Domingo. Sa tupagklaro kayo diay nagyud ang inyong libro da ingon diha sa The Convert Catechism, yang inyong libro nag-ingon sa mga Katoliko, tamdanan ninyong nga libro nga ang Sabado, why do we observe Sunday instead of Sabbath? Ang tubag ni nga libro, ingon siya, because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Tungod kay ang mga Katoliko nga simbahan nagbalhin sa pagkabalaanon sa Sabado ngadto sa Domingo. Sa ato pa dili na balaan sa mga Domingista kung mga Romano Katoliko karon ang Sabado kundi naana sa Domingo. Dili na sugo sa Dios kundi sugo na ni Constantino, sugo na gisunod na sa mga taong Katoliko sa ni Constantino nga mao'y nagdeklarar niini. Unsa pa? Napagyud sa inyong libro, The Convert Catechism gihapon. Manangutan na gihapon, question. Which is the Sabbath day? Kana may mingon uban nga, kanang Sabbath diha dili na sa Sabado, dili na sa Saturday, Domingo na. Kaysa panahon ni Kristo, Sunday naman ang kuan ni Kristo. Limaw na nga Sabat na Sunday na. Pastilan, mga kaibigan, makigsuunan. Balik kayo gid na inyong nga katarungan. Booking gid kayo na nga katarungan inyong mga kaibigan, makigsuunan. Ngano man, ang inyong libro ingon, which is the Sabbath day? Tubag, Saturday is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. So, klaro kayo may kalabagigsuunan. Nga ang Romano Katoliko, wala nagsubay sa kamatuoran nga iya sa Dios. Kundi ang gisubay sa Katoliko, ang binugna lamang og tao. Sumala sa Marcos City, pingo sa 8. Nga inyong gipakadoktrina ang mga tumutumo nga hinimo labang og tao. Muna nini yung kahaponon mga ikalamang kigsuunan, ako naghatag o nagapahat lamang ninyo kini nga kamaturan, dili ni ako patotoo, dili na ako pagpamutbot, kundi nabasa ko ni sa libro sa mga Katoliko Romano. O nabasa ko ni sa kamaturan sa balaang kasulatan. Kini inyong igsoon, di kapats kung jiri kabalipadla, matod pa sa balaang kasulatan, 1 Juan 2:4, siya nga nag-ingon, nagkaila sa Dios, pero magtuman sugo, kanang tawana, bakakon, kung wala niya ang kamaturan. Maayong hapon, happy Sabbath sa tanan. Bye-bye!